inyong Biblia diri sa Biblia sa Kristohanong Katilingban edisyon. Okay, so ang iyahang gigamit, actually soft copy lang na iyahang gigunitan eh. So pareho ta na ay pareho mi na idokumento kining Biblia sa Kristohanong Katilingban niya. Mo ni ang cover, yan. Mo na ang cover. Iyahang tawag ining inside cover, yon. Mo na siya. Ang tawag ining same po sa iyang gigunitan, mo dun iyang iyahang tawag ining kutloon. Mga sir, mga ma'am, paghatag og pahimug-at nga tama sila sa yuptang Katoliko kay sunga daw sa libros Katoliko. Okay, ato lang paminawon daw. Ang Katoliko pastoral diri na punta sa Marcos 7. Tanaw na pud nato ang komentary sa inyong pare kon nagkapariho ba mo nga mga miyembro sa Roman Catholic Church og sa inyong pare nga komentary diri nga maong context. Ah, limang kahap sumala sa mong komentary, sumala sa maong context. Okay. So pag inog context man good, but pasabot ana ang kinatibuk-an nga punto sa tawag ining nagkutlo or sa tawag ang gikutlo nga dokumento, dili lang kay isa ka phrase. Pag konteksto man good, dili nimo pwede ihatag nimo ang argumento sa isa lang ka phrase kung dili sa kinatibuk ang tuyo, sa kinatibuk ang konsepto sa naghatag og komentaryo diha ni anang maong libro ha. So man ang konteksto, dili lang magkutlo-kutlo lang kung unsa to iyahang gusto, dito na po sila magkutlo. So tanaw na to, ingon niya, by context, sumala sa konteksto. Iyahan ng kutloon ang commentary sa St. Mark chapter 7, verse 14. So ato adong ipadayon daw ni siya. So tanaw na to ang commentary sa verse 14 sa Mateo 7. Nag-ingon din sa Ubos Gala. Si Mateo 7, Marcos 7. Okay, sige, Marcos 7, masisipyat lang siya. Dili Mateo 7, Marcos 7, chapter 7, verse 14. Komentary ha? Ang importanteng tulumanon sa mga Hudiyo mao ang ritual sa kaputli sa kaugalingon. So, diri, ang iyang gibasa, ang komentaryo sa tawag ining mga scholar sa atong simbahang Katolika, nga kala ko nung St. Mark chapter 7, verse 14, ingon pa din ang importanteng tulumanon sa mga Hudiyo mao ang ritual sa kaputli sa kaugalingon. Dili ritual sa Seventh-day Adventist o di po ritual sa Iglesia Katolika. So at ato aning klaruhon daan ha, kanang man kay siyempre ang understanding ani kining giingon nga ritual sa mga Hudiyo din ni, mo appeal man siya. Sige, ato na i-continue. Walay tugtan pagsimba kung dili makahimo ining ining ritual. Unsa man na siyang ritual? Ato lang i-atlas balik. Ang importanteng tulumanon sa mga Hudyo mao ang ritual sa kaputli sa kaugalingon. Again ha, ritual sa mga Hudyo. Okay, sige, continue na to. Ining kaputli lahig kahulugan para nato karon. Ang tawong limpyo o putli mao ang wala mahugawi sa mga butang nga gidili sa balaod. O sa mga balaod. Sumala sa tawag ining konteksto nga gipunting sa maong komentaryo, balaod ka na, ritual ka na sa mga Hudyo. Again, ang premise, ang importanteng tulumanon sa mga Hudyo, mao ang ritual sa kaputli sa kaugalingon. Unsa man ang ritual sa kaputli sa kaugalingon. Dili sila tawag ining musimba kung ang tawag ining tao na hugawan siya, pinaagi sa pagsupak niya sa balaod. Unsa man itong balaura, mao itong balaod sa mga Hudyo. O sa lokuripan ng litan daw, anak, nga, mayroon na siya nga, tama daw ni sila. O, yung mga 70-20, sige daw. Take note, pananglitan, ang baboy o giniho, giisip nga hugaw, dili makaon. Okay, kinsa man ang nag-isip, anak, nga mahugaw o dili makaon? Balaod sa Kristiyanos? Balaod man sa Hudiyo, imo na ganyang gibasa, ang importanteng tuluman nun sa mga Hudiyo mao ang ritual sa kaputli sa kaugalingon. Ha? Importanteng ritual sa mga Hudyo, dili importanteng ritual sa mga Kristiyanos. O, unsa man itong ritual sa mga Hudyo, nga importante para sa ila, sumala sa ginagin sa balaod, pananglitan, ang baboy o kuniho, giisip nga hugaw, nga dili magkaon, kinsa man na, mga Hudyo, may labot ang mga Kristiyanos. Problema ni mga tawahan na, kaya nagbasa-basa ng dokumento, makasabot. Sige daw, at i-continue daw. Litra po litra, nabasa sa inyo nga Biblia, Kristohanong Katalingban, ang baboy o ang mga mahugang mananap, Marcos 7, versikulo 14, sa iyang komentary, matod pa dire. Okay. Ang amahan sa bakak, mauang yawa. Okay, ato adon yung tawag ining tanawon kining iyang gikutlo, ha? Para makitaan ninyo mga sir, mga ma'am. Ato ni padakon, di ara. Kanang sa verse 14, muna iyang gikutlo.
ang importanteng tulumanon sa mga Hudyo mao ang ritual sa kaputli sa kaugalingon. Kinsa nga tawag inang ritual na ritual sa mga Hudyo. Okay. Karon, walay tugtan sa pagsimba kung dili makahimo ining ritual. Unsa mang klase ng pagsimba na pagsimba sa mga Hudyo. Kining kaputli alahig kahulugan para nato karon. So buti pa sabot kanang moong ritual lahi na sa karon. Ang taong limpyo o putli mao ang wala mahugawi sa mga butang nga gidili sa balaod. Kinsa man nga balaod, balaod sa mga Hudyo, dili balaod sa mga Kristiyanos. Unsa man ang mga balaura, for example, nga tawag ining balaod sa mga Hudyo nga dapat balaod sa mga Hudyo nga diin dili ka musupak aron dili ka mahugawan. Pananglitan ang baboy ug kuniho giisip nga hugaw dili makaon. Diha ra kutob. Ingon niya. Tawag ining unsa na kanang basahon nato ni by context. Na ingon niya by context, pero ang iyang gibasa half truth lang. Ngano man kay naa pa continuation. Oh, ato aning basahon mga sir ha. Atong ipadayon, ang Greek lang babae ang giagasag dugo giisip nga hugaw sulod sa gitak ng mga adlaw wala tugti sa paghikap nila o bisag kanang Greek la bawal na para sa ilaha. Di na sa Kristiyano sa para na sa mga Hudyo amot ng aning mga Seventh Adventist concerning anang babaeng Greek la ang sanlahon hugaw sa bangtod sa maayo sila so katong mga nail sakit hugaw sabda para sa ila kun masudan o bakukang ang lana kinahanglan ilabay kay hugaw. Kung ang tao hugaw bisag wala tuyo a kinahanglan maglinis sa kaugalingon pinaagi sa tubig o paghalad o mga sakripisyo na adin sa mga sabadista. Nagitukod ni Ellen G. White in 70 Adventist nga wala man. Dihay panahon nga mapuslanon kini mga balaura kay makatabang sa paglikay sa sakit sa mga tao. Pinaagi ini maampingan sab ang pagtuo sa mga Hudyo. Dili pagtuo sa mga Kristiyano ha, maampingan sab ang mga pagtuo sa mga Hudyo nga nagpuyo taliwala sa mga pagano. Ang wala makaila sa Dios kay dakog puruhan ang mga Hudyo nga gitagitaliwad-an sa mga taong lahig tinuan ngadto sa masuyop ngadto masuyop og matakdan sa ilang batasan og tinuuhan apan kon ang mga Hudyo dunay kaugalingong ritual nga sundon dayag na lang nga malayo sila sa lahig tinuuhan og kostumbre. So kanang mga ritual nga naa sa ibabaw nga gidili ang pagkaon sa karning baboy o kuniho kay hugaw kini, ritual ka na og pagtuo sa mga Hudyo. Question, sumala sa komentaryo, mga sir, mga ma'am. Nisunod ba ang ginungo sa Kristo ini? Wa pa na yung nagbasa, aning ato ang amigo nga tawag ining membro sa Seventh-day Adventist. Ayun din eh, apan si Jesus wala mo sunod ini. Unsa ko no? Apan si Jesus, wala mo sunod ini. Unsa man to? Kaptong pagdili daw ko no sa mga matang, sa mga baboy, sa kuniyo, kay giisip nila nga mahugaw, wa mo sunod si Jesus ini. Kay alang niya, sumala sa komentaryo, walay binuhat sa Dios nga hugaw. Ang paghikap sa patay o masakiton, dili sala. Dili manumbaling ang Dios sa bisag unsay kanon sa tawo. Basta dili makadaot kaniya. Mao ni buot ipasabot sa gibasa nimong komentaryo. Baka kuning mo ang mga tawhana. Baka kun. So kining mo ang mga tawhana, nagkutlo-kutlog dokumento ko no, dokumento sa Iglesia Katolika, pero ilang surambawon pagkutlo man na usay makaingon ko ba nga pagka na sila magkutlog dokumento, magdudal ako. Nga naman, kung dili pamutlon, magatag-hatag o ilahang kaugalingong panabot. Magatag-hatag o ilahang kaugalingong interpretation. Nga dili maoy konsepto o panguna-una sa writer nga naghatag o komentaryo sa ilang gikot na statement. So kinagingon niya nga, litra por litra, gidili kay hugaw ko nung ang karni sa baboy. Huna-huna na sa mga Hudyo, di na huna-huna ni Kristo. Kay sumala pa sa maong dokumento, balik ko na tugmasa, apan si Jesus, wala mo sunod ini. Alang niya walay binuhat sa Dios nga hugaw. Ang paghikap sa patay o masakitong dili sala, dili manumbaling ang Dios bisag unsay kanon sa tao, basta dili makadaot kaniya. Muna komentaryo sa Saint Mark chapter 7 verse 14. So dili mo sakay ang maong komentary sa interpretation og panguna-una nga sinurambaw aning sabadista nga nagkot aning nga Biblia nato nga naay komentaryo. Baka kuning mo mga tawhana. Okay sa maning amahan sa bakak be.
atod lang yung basahon ang balaan kasulatan. Kisa man ang amahan sa baka. Yung po niya, baksa ho, konteksto ka na itong iba sa konteksto, sakpan. Diba? Bisto! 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 Maimpirno gin mo ang kalaki ninyo. Pataka mong kutlo. Niya pagkahuman, di mao ang nauna sa inyong ikutlo. Okay. Basa ho na to. San Juan, Kapitulo 8, Versikulo 44. Kisa ang amahan sa baka. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa, og buot kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuo siya sukad pa sa sinugdan, wala gayud siya mudapik sa kamaturan, kay wala man kaniya ang kamaturan. Kung mamakak siya, nagsunod lamang siya sa iyang kinaiya, kay bakakon man siya, og amahan sa tanang baka. Okay, nga to amigo, anak ni yawa ni.